nga gihatag sa Ginoo sa atoa. Asa ni pastor, mo ni unang babag nimo nga di mas makuha ng saad sa Ginoo kaning naatay pangunahuna nga sigig balik-balik sa kagahapon ba. May patong sa una kay dato pa ko, may patong sa una kay nagwapa pa ko, dakan pang nanguyab nako karon kay mo na mugukod nako iro na lang. Yan na bitaw. May patong sa una kay sexy ko, nakagusto kay nako kung asawa na ino. Ang bana karon di na kay straight na akong lawas. Yan na bitaw. May patong sa una, sige tagbalik-balik. Unsa nimo paghatag sa Ginoo 500,000 kung si kagunit sa imong 200,000. Mo nay atong usbon igsoon, unsay mga kagahapon nimo ayan na to sige balik ka. Kay kasagarang away ra ba katong kagahapon? Di ba? Kumantay ka na, maungkat jud. Ay, daan na jud ka. Ikaw sige pag ngadto pang 2011. Ga-COVID pa to ha. Oh, 2019 ha. Balikon. Ay, nagbalika tanang anuman ang kagahapon ning labay na to. Walay labot ang kagahapon nimo igso. Unsay mabuhat nimo karon buhata. Nang gitugot na sa Ginoo mapakyas ka nga anuman para inagkasulod nga ugma na nakay usbon sa imong kinabuhi. Amen. Ikaduha nga point, negatibo nga pangunahuna. Ingon sila sa verse 28, 31, 32, kusgan ang nagpuyo didto, dili kita makabuntog kay kusgan sila gibalik-balik na laigsoon nga dusi magud sila kabuok nga gipaispiya sa Kanaan. Ang uban, ang 11 puro negatibo, pero si Caleb, positive ang iya. Amo na problema sa ato Atong basahon, ipakaubos ang atong kaugalingon o ikumpara ang kaugalingon nato sa uban. Mo na problema po ni pastor. Magbantay tay igsoon, kimbis kinay saad si Lord sa ato Unsa atong batasan? Sige, ipakaubos na to. Dili man sayop ning maghambol ka, kanang mapaubsanon ka, pero mura na bag, imong unahuna sa imong kagulingon kay wala na jud kay himay-mahimo nga maayo. Paadyo koy nahot. Mao sigurong gibiyaan ko sa umbana kay kanang di ko kaibig-ibig, siwa ko panghinambog, di ko sexy, di ko gwapa, maot jud kog naong, maot jud kog batasan, mo nang gibiyaan ko sa umbana kay sikog yaw-yaw. Bitaw nga mga pangunahuna or ikumpara pa jud nimo, may pasikuan kay malipayon sila didto. Mag-away sila, maggugud-gugod na sila sundang. Magkatawara kami, dito may nga nakasweet. Pag wrestling naming duha mo, ni problema sa ato. Sweet, ito magbugong sundang di ay. Ayaw, ikumpara, igsoon nga naman, kaning negatibong pangunahuna, mo ni muguba sa relasyon, sa simbahan, o mo ni muguba sa imong pangandoy. Sige, kagkumpara sa uban, unsay mabuhat ni mo sa imong kinabuhi, buhata, uban sa tabang sa Ginoo. Amen. Ayaw, sige, pangumpara, ayaw, sige, tanaw sa imong kaguling, unsay dili, maayo ni mga